ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Inayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi na niyatong Domingguhan, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanilang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo ug unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab magpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo kun pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasahilo kini. Kun ang inyong mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kaninyong tanan, good morning. Daigo na to ang Dios nga mibubo o mipadala atong Ginoong Hesukristo mipadala sa gasa sa Espiritu Santo. Pentecost Sunday karon, birthday sa simbahan. So happy birthday sa atong simbahan Katoliko Romano. Mubo nga di na nitaas kadyo nga wali kay napakoy misa sa Digal Clan. Reunion sa Digal Clan sa gym. Nga napapumimisa ni Bishop Abet sa Cebu karong Pales. Sa kasaulugan nato karon, way lain nga tema nga gisgutan diha sa mga pagbasa, unang pagbasa, ikaduhang pagbasa sa Salmo o sa Ebanghelyo, gahisgot o Espiritu or Spirit. Unya kanunay matakadungog ani no Espiritu. Og na ay mahubog unya gaso sa pinday, mayon dit sa mga tiguang sa unag sos pader. Gigamhan sa bino ning tawhana, no, gigamhan. Buti pasabot ang bino maoy ga da sa iyang kaugalingon maotong wa na magkadimao ang iyahang lihok. Galakaw nga gaikis-ikis, ga-XX, o niya gadigwa, gasuka, o niya wa nakatikang sa hagdan, kaya nga lagi gigamhan sa Espiritu sa bino. Ha? Dungog na nato. Ug naapoy muragi yawaan, muragi saniban, kanang padung nato dalhon ni Father Darwin, di ba may sus Father isuga Father, oy gasiga ang kalimutaw niya gatuyok ang mata unya bisag kinsa ipanglabay sus gigamhan gito sa daotang Espiritu Father. Ha? Gigamhan. Pinaagi ana nga mga expressions mga igsuon. Nagpadayag og unsa di ay ang gitawag og Espiritu, Spirit. Pero ang ato nga gisaulog karon kay di man bad spirit, di man evil spirit, but Holy Spirit, Espiritu Santo. Narabi uban ani bisa mga katekista mo yun og ipadala imong balaang Espiritu Santo. Doble na na. Mo iyong pagkagbalaan unsa na pay santo, no? Pila naman nagabuo. Ipadala imong balaang Espiritu. Ayon ay imong santo kay kanang santo mao man ay Latin o balaan. Okay? Unsa man ang background ni ini? Human mamatay ang atong Ginoong Hesukristo or human siya mabanhaw niya misaka sa langit, daghan sa mga tinunan, sa mga sumusunod niya ba ang nabugnaw. Nabugnaw gud sila kay murag nabati nila mura man tag nailo ani, no? Mura man tag nailo, wa naman ang atong magtutudlo, wa na Ginoo himbidya naman nato.
Wa magunsa man ta ani. Motong mao bitotong namina mo sa pasiuna giingon dito, human mamatay si Jesus, nabugnaw ang kasagaran sa iya mga tinun-an og namali sa daan nilang kinabuhi. Of course kay sa panahon nga diha pa ang Ginoo nila, ganado sila kaayo. Ganado sila kaayo. Kay diha man nila ang Ginoo. Pagsaka na ni Jesus sa langit, mura sila og nawad-an og boss, nawad-an og amo, nawad-an og haligi. Unahing promise man, hingsaad man ang atong Ginoong Hesukristo nga ipadala nako ang Espiritu Santo. Sa unsa man paagi, nanirado sila matod sa ebanghelyo karon, nanirado sila sa pultahan. Kauban nila si Mama Mary ug ang mga tinun-an. Hingkalit lang nga dihay huros, murag huros sa hangin, nga dihay murag mga tongues of fire, mga dila sa kayo nga hingtugdon nila. Ug dihang dapita himbalik ang ilang gana. Nahimo silang ganado. Di man kayo pure Bisaya ng ganado. Ang Bisaya na is himbalik ang ilang kasibot. Kadungog mo ana. Himbalik ang ilang kasibot, ang ilang kusog, wa na sila malisang, wa na sila mahadlok, o gani matod sa unang pagbasa, nakasulti sila daghang mga pinulungan. Mo nagiingon og gift of tongue. Karon, unsa man di ay ang papel sa Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi. Una sa tanan, sa ako nagikasulti sa unahan, ang Espiritu Santo mga igsuon mo'y muhatag nato og kasibot, gana. Una ang Bisaya nga gigamit is ginamhan sa Espiritu Santo. Ngano man, daghang mga panahon sa atong kinabuhi nga maludya kita. Di lang maludya sa lawas kay naa kay sakit, di lang maludya sa atong kusog kay naa kay gibati, but maluya kita sa atong pagtuo. Sa may makaludya sa atong pagtuo. Primero, ang mga kalisdanan nga mudasmag sa atong kinabuhi. Kabantay mo, kana bitong magaduson-duson na mga kalisdanan nga mudasmag nato, nga murag hangak na kaajo, maludya man ta. Tanawa, kana bitong imong utang ga sunod-sunod, o sa simbakon, anapoy na ospital, unja to anapod di napod ka exam imong anak sa Carmel kay to apoy tuition di pod pirmahan ni Ma'am Jing ang clearance kay naapo kay bayronon una pagimaniyo imong bana pod nakakita pog sumbagay kita pog kay sparring patong tindahan namuak pod namadzad pog dito sa tindahan unsa imo pong ugangan di nakaginhawa natopoy imong mansamong pang wa ka sakay kay nanginahanglan pa pod og bayad kana bitong hapnig sa Bisaya na kay kana bitong gahapnig gasapaw-sapaw ang imong magkalisdanan maludya ka kana bitong mga dimalas nimong sunod-sunod ni imong kinabuhi maludya ka kana di maisip nga mga kalisdanan kisa bagoy taong lig-on nato Ginoo ray lig-on aning kinabuhi mga demand sa trabaho ano kamong naa sa mga opisina. Di ba, usahay og daghang reports, daghang mga requirements, daghang isubmit, maludya ka. Nga usahay di na gani kakailes. Mauni realidad sa kinabuhi. Plus, ang mga butang nga gipaambot nimo nga di unta nga mahitabo, pero nahitabo. Da istorya sa usa ka asawa nga naludya siya kay buutan unta ijamban na, pero kugihan lagi pod mag-ismiringhoy. Unya, tinga ag isang asawa, nga naman iswildo sa humbana nga, katunga ra mo dyan iswildo, iha-iremit, inig 15, inig 30, katunga ra gihapon sa isang payroll. Asa mo dyan siya padong, ha? Botong, pagka 15 sa palis, kaya ba mo dyan iswildo, isang gihupan. Kamang-kamang siya dito sa isang gitrabahuan, garidi siya dito habal-habal. Ginan sa driver, habal-habal, adyaw pa masahiro og lain. Atong sundan na humbana, og asa ni kadong.
Dagan yung bana, pakusog motor kay sweldo ko, liko-liko po yung taon sila kagisundag asa ka daw. Matang pagkagabiin mga alas 7, alas 8 gabi, nabantayan ijang bana, musod man day nightclub. Ato magpahungaw, so nightclub kay muhimudlay. Ato day nightclub. Sus katulo ni sa sundi musod man sa nightclub. Diya ingon ang isang asawa, matay di man ni mahimog bugnoon ako kay buutan magkayo isang bana. Mao koy magluto sa ilam, oy manglaba, mo'y magdigamo, may mamasaw og baboy, mo'y manglawog og iring, mautanan isang bana magtrabaho maghanday-handay ra isang asawa. Ang problema kadto jong kada sweldo mo atog nightclub. Ingon ang asawa di ni mahimon og bugnoon. Kay bugnoon ako ni buutan man pod. Naisag utanan trabaho sa bahay. Hingutan pagod siya lusa. Kayawa ng banahan, mahingutog lusa. Patay, pag adto na yung sagdi, mahimon ni. Ang buhaton ani, proactive. Kana bang, ang buhaton ani, imbis nga aho siyang bugnoon, imbis nga aho siyang kamrason, musamot kong pagwapa. May plano sa asawa. Kay pasig, ngita siya glaing, kawa na siya ganahin ako. Buto nakigsabot siya, beautician. Yung pilaman siya imong kanang ka-afford or lami kong balik. Kaya kanang gaday lang na po kanang magluod na po tanawon si Zaba nga. Na po ito ubang mga asawang di mag-improve sa lawas. Hili, nagbilbil. Mo itong gikontak ni Zag beautician. Napila man siya imuhang ikahata ang imong pangadyoon ho. Ingon ang beautician o taga-ikog 150,000. Kanang 150,000, libre na natanan, apil na imong tango o bagang mapiskay na na. Motong ingon, sige ha, package, 150,000. Aron di na mo sudog nightclub mong asawa, kanang kinagwapahan so ko kaadyo inikhuman. Motong una niyang gitrabaho ang isang sampot. Kay sapjot na magsampot. Kay dugay na gong naminjo, patag nagsampot. Di gitupukan ang sampot, so piskay nagsampot, mura naglubing buang. Mura naglubing buang ag sampot. Yung kini, di na dyan mangita ni humbanag lain. Sunod nga ipatrabaho niya iyang dughan. Injikag silikon. Sus, dako mura nag-spotlight sa munisipyo. Pertin dako ana. Una iya buhok pong giuban na kay kini kung magkaedad daghan nag-uban sus gipa relax o gipa riba ni dyan nga kanang lami na jud kadto tan-awon nga iniglingi ni dyan maglain putong buhok ni dyan og kanang plastar lami na kadto. Isang kilay pod isang gipakiskisa niya gipa bawog kay tulid magkilay mura magngiw-ngiw. Mura magmanhak di gipabaog ni dyan ang kilay ingon dyan ipakurba so na hong kilay kinakurbahan di ngana na siya kinlamian ang kilay o niya isang antihos ay karaan mapod katong na ay murag itumon nga na lambo ani di nga siya di na ko magantihos ara mo angay sa hampanan ako gapataod siya contact lens nga green mura nagmatag iring magabi taod siya contact lens kene nga gipasinawan, gipablitz, isang panit, nga primero mo, isang panit, mura ratog inanag mais, kinasinawan na kaadjod. Mura nagban paper. Yag kine, wa na joy chance ni humbana ani mangitag lain. Pagka humana ni siya, usa simana, pamurma siyang lawas, kay ting sweldo naman po sa imbana, sa Diyos, isang adto sa nightclub, nga adtuanan sa isang bana, lingkod siya dito, number 4, nag-miniskirt. So, pag taod-taod na naghandagahan ang tao, dito sa isang bana hingsod, yan siya diarag tabaghak. Wala kita pa sa mailhig o kinta kay na purman, manautro ng purma. Diyan, diarag tabaghak. Di isang tagbo. Sir, good evening, sir. Can you be my partner tonight? Kiyotro po isang tingog. Wag kay bo isang bana nga, si Jato, isang asawa. Matahingisi ni isang bana. Kung nagsige maglingi-lingi ag bana, mura bag hingkatawan sa gamay, sige hangad-hangad. Buti pasabot, nangita sa isang suki. Yung piskot lagot, puing ning panahan, ning wakman si Sama. Yung sir, sada mo tiglingi-lingi, nga nung di man ako, kagwapan ako, kasiksi na ako. Di ka ganahan ako, sir. Iyo po isang bana, o ganahan mapugkunin mo, dahil pero, maumaor magkagdagway sa asawa.
to wagi po mo click, load sa gyapon isang asawa. Unya na usahay mahitabo sa itong kinabuhi. Dagha mga panahon nga makaluya nato. Kinsa may mohatag nato og gana kasibot nga mopadayon sa atong biyahe sa kinabuhi puno sa kadasig. It's the Holy Spirit. Mo na ang sa katekesis nato mga tiguang ani mga katekista na ay 7 gifts of the Holy Spirit na po'y 12 fruits of the Holy Spirit. Wisdom, understanding, knowledge, counsel, fortitude, fear of the Lord. Kining mga gasa sa Espiritu Santo, mauni ang atong gikinahanglan. Kay di mahimo sa kinabuhi o kita-kita ray magda sa atong kinabuhi. Kay sa atong pagkatawhanon, sa kakulang sa atong kahingpitan, naagayod ang pagkaluya sa atong pagtuo. Munang gipadad-an kitag manlalaban. Munang ang Holy Spirit gitawag sa Biblia og advocate. Unsa man ang advocate, kanang tao nga mulaban nimo sa panahon nga taralon ka sa hukmanan. Mao na it's the Holy Spirit. Mao'y mo depensa nato. Gana sa kinabuhi. Kita dinhing nanimba. Ipangganahan pa ba mo? Madomingo kanang Sabado gabi, ganahan pa ba mo maghuna? Sus, simba na po dugma. So, simba misa na po dumakadabang, na ba nato ang kahigwaos? Mo serve na po kaugma, mo simba na po kaugma. Basta yung mamiyag, sos, maoram ang pari. Ini kaugma, maoram pari. Kuliktahan na po ta. Naasod kanunay ang gana. Mawa gani ng gana sa pagtuo mo, kibrapod ang imuhang kadasig. Muna papel sa Holy Spirit. Paghatag na itong kadasig. Kamu dinhi, mga batanon nga napay uyab. Asa mo mo ganahan? Madomingo mag-date sa inyong uyab or muduaw sa inyong lula nga gaduay na. Tanaawa na ninyo. Mga bana madomingo, asa mo mo ganahan? Manghinlo sa inyong kwarto, uban sa inyong asawa, or mamuwang, or moadto sa derbe. Asa mo mo ganahan? Piskay o ganahan ta sa mga butang Dios noon. Maot man pag di taganahan sa mga butang aning kinabuhia. Kaysa man na may purma nimo di nakatao. O di nakaganahan magtinawag pista, sana may purma nimo. O di nakaganahan mo adto og pista sa inyong purok or foundation day sa inyong barangay, sana may purma nimo. O di nakaganahan makigingon-ingon sa imong silingan, di nakaganahan managad sa imong kumari, o sana may purma nato. But labaw sa tanang gana o kasibot nga itong gipangita, ang gana sa pagtuo. Padayon ta, kay naay Holy Spirit nga mulig-on, modasig, mohatag nato og kusog, og gana nga mulahotay. Happy birthday sa atong simbahan. Atong hatagan nato simbahan sa masipang pakpak.